Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabiuna sa atong mga kapaglaom gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom palihog i-share kining ato nga programa live. I-mention sab sa inyong mga higala, pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkikuyog kanato karon ug bisan pa sa itong mga palaboton nga mga episodes. Ang topiko nga atong pag-asosihon karon mao nagauluhan walay katapusang pagsakit. Gani usa kini ka sensitibo nga pagtuon karon ato nga tukyon. Nalipay kita sa gihapon ang Ginoo nagtugot kanato mga kapaglaom sa atong pakig-uban dinhi sa atong partner sa kahanginan dinhi sa pulong sa kinabuhi, Pastor Edgar Bohos. Pastor, welcome no sab sa ato ang pagtuon uban sa atong mga kapaglaom. Daghang salamat Pastor Kem. Maayong gabi diha sa atong mga kapaglaom. Salamat og dalaygon ng Dios sa ato ang usab nga mahimo nga pakig-uban diha sa atong mga kapaglaom kagalaan. Apan sa dili pa kita maadto sa unahan mga kapaglaom adto sa kita sa mga pagpanimbaya ato nga gipaabot ang mga pagpasalamat sa mga pag-ampo sa atong mga kaigsuonan alang niini atong programa ingon man sa atong mga kaigsuonan sa pagpaabot sa ilahang mga halad nga sa mga pagkaagi atong mga programa dinhi sa Hope Channel nagapadayon. Lakip na kining atong programa dinhi pulong sa kinabuhi. O ato sab nga ginapanimbaya ang atong ang mga membro nato diha sa Chinese Filipino Seventh-day Adventist Church dinhi ato ang simbahan temporaryo sa Union. Maayong gabi niyo diha mga higalig. So nako sa ipanimbaya ang ako pinlangga nga asawa, ako ang abtik nga asawa og kugihan na hardworking Mersa Filias o sa mga anak sab si El Ezra og si Eliel Mersa og sa kong nanay diha nga nagatiman kanunay sa among mga anak tagkaron og unya nga wala mi tungod sa atong mga pagpangatungdanan sa trabaho des Blaton sa Ginoo. Pastor, aduna ba kay gusto sa panimbayon? Yes, thank you so much Pastor Kem. Ako sang gipangumusta diha atong mga igsuon sa Capitol Center. Ako mga ginikanan nga tuwa sa Binangunan Rizal sa Manila. Akong igsuon sa Saudi. Maayong gabi diha og sa akong mga parente nga nagkasunod bisan pa man gani og dili pa sila mga 70 Adventist no, sila si Uncle Bimbo og sila Uncle Danny and Tita Evelyn Lubitania. Mayong gabi diha. Salamat kayo Pastor no. Welcome na usab sa atong pagtuon o kamo usab diha makapaglaom. Nindot kayo ang ato nga topiko karon mga higala mga kapaglaom nga atong pagahisgutan apan sa dili pa kita mudangat ngadto sa pagtuon ini ato na usab pangayoon ang panabang sa Dios pinagis pagampo nga kini pagkadumalahan ni Pastor Bohos. Pastor, daghang salamat amahan sa kahigayunan sa makausap pa nga imong gihatag kanamo nga sa diin makatuon na pud kami karon sa imong mga balaan nga pulong. Amahan, andama among kasing-kasing una-una ug pasabta kami sa imong mga pulong karon Ginoo. Daghang salamat sa imong pag-uban kanamo ug panalangin ang tanan namo karon nga mga igsuon, mga kahigalaan, mga pinalangga namo nga mga nagsunod niini nga programa pulong sa kinabuhi. Dalaygon ka o Dios. Niining taknaa, tagay kami karon sa imong presensya pinagi sa balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat Pastor. Karon mga kapaglaom ang ato ang pagtuon sa ato nang gikasugyot sa unahan nga ang walay katapusang pagsakit. Ato nga sabton mga kapaglaom mga igsuon nga ang Dios sa iyang pundasyon sa iyang panggobyerno. Sa langit ingon man dinhi sa yuta nga ang Dios usa sa ka Dios nga Dios sa gugma. Mao kini usa sa basihan batakan sa iyang pundasyon sa iyang panggobyerno. Apan ang Dios usab sa diha nga ang tawo nakasala, Dios usab siya sa kaluoy. Og nga ang tao sa iyahang pagkasala ato nga hibaluon nga ang Dios usab siya sa hustisya nga ang matag paglapas o pagkadili matinumanon diha sa kabuton sa Ginoo mudangat gyud ngadto sa paghukom no og nga ato nga tukion agi og sumpay padayon sa ato mga pagtuon sa nangagi sa diha nga ang Dios mo patagamtam sa iyang paghukom ngadto sa matag usa ka tawo sa pagkadili matinumanon. Unsa may mahitabo no tungod kay
kabahin niining paghukom sa Dios na magahisgot man kita og kaning gitawag og impyerno, no, impyerno og paghukom og kahimtangan sa tao nga dawtan sa diha nga ang tao na pagahukman. Kay raba anaa sa Biblia nga mabasa sab nga ang dawtan pagahukman pinagi sa silot nga mao ang kalayo nga impyerno sa walay katapusan. Basabot ba kini mga kapaglaom nga ang Biblia nagpalayo ni ining maong teolohiya o doktrina nga adunay walay katapusan nga pagsakit ang dawtan nga diyas paghukom sa impyerno nga kalayo pinagi sa kalayo nga wala usay pagkapalong. Abot pasabot nga kung dunay eternidad sa kinabuhi alang sa mga matinumanon aduna sa eternidad sa pagkahinukman ngadto sa silot pinagig impyerno nga sawa katapusan ingon ana ra gyud ang dangatan sa dawtan og dili mohuman ang maong paghukom. Itawag og walay katapusan nga kalayo, no? Ang uban nagtuo ni ining pulong nga impyerno sa Biblia nga nagakahulugan sa ilalom dapit diin ang lanaw o ang linaw nga kalayo. Ang uban sab nagatuo nga kining impyerno ana sa ilalom sa yuta karon, no? Og naanay mga uban nga mga kalag nga tuan na karon dito gitambog gikan sa adlaw nga namatay sila tungod kay ang ilahang klasis kinabuhi dili man maong haom sa kabubuton sa kinabuhi nga buot sa Ginoo samtang buhi pa sila niining kalibutan na. Importante kay kini atong pagtuki mga kapaglaom, no? Kapaglaom Pastor Buhos nga ato kini pagkigbahinan karon kay naa gyud diri sa Biblia ang mga teksto nga naglitok gyud pod sa pulong nga walay katapusan nga silot, no, ug unsay buot pasabot niini. So mao man usab ang Biblia ra sab gihapon og maghatag og pahayag og pagpadangat og tin-aw niining mga tekstuha nga karon daghan usab naghupot niining maong pagtuoha nga adunay walay katapusan nga magaulbo nga kalayo og didto pagkasakiton ang dawtan ug ang yawa sa hangtod sa hangtod. Unsa may giingon niini sa balaang kasulatan. Una, atong hibaluon mga kapaglaom ba ni Pastor Buhos, unsa di ay ang mga kahulugan ang gigamit nga mga pulong sa Biblia nga nagkahulugan man usab og impyerno. Adunay tulo ka mga kahulugan sa impyerno nga ato ang tagaag pagtagad diha sa bag-o og daan nga tugon sa pulong nga Grego o sa pulong usab nga Hebrewanon kung sa daan pa nga tugon. Karon uban nato si Pastor Buhos, Pastor. Yes. Ato ang kining karong hisgutan kining tulo. Unsa kining tulo ka mga pulong nga nagkahulugan og impyerno nga gigamit diha sa Biblia. Thank you, Pastor Kem. Sa di pa tamo adto ini mga kapaglaon ng Pastor Kem. Nganong kini atong pagtuon karon, Pastor Kem, gitawag siya walay katapusang pagsakit kay ang hunahuna man sa tao, Pastor Kem, katubi atong gituon ato miaging semana nga ang kalag dili mamatay. So in order for them nga di mas mamatay, so ang ilang hukom katapusan pod. Wala po'y katapusan o sakiton sila sa walay katapusan because they believe nga dili mamamatay ang kalag. Pero kung atong tan-awon mga kaigsunan sa Biblia, ang kalag nga makakasala mamatay gid siya. So karon ato po ni siyang tuldukan kining mga hunahuna sa mga katawhan nga dili subay sa balaang kasulatan. Yes, mo to gisgutan ni Pastor Kem kaganiha nga ang impyerno dunay tulo ka klase o tulo ka kahulugan niini. Ang una niini, Pastor Kem, nagkahulugan kini, nagpasabot kini nga lubnganan o kung kining term nga sa Hebreo or Sheol. Oo. So, lubnganan. Muni ang unang kahulugan. Ikaduha, Pastor Kem, is kining gitawag kangitngit. Sumala diha sa balaang kasulatan sa 2 Pedro 2 ngadto sa 4 ug ang ikatulo mo kini ang gitawag walog sa himnum. So mo ni siya ang tutulo ka mga kahulugan diha sa impyerno sa Biblia. Yes, Pastor Kem. Daghang salamat yan, Pastor. No, kining gisgutan ni Pastor Buhos mao kini ang mga nagkalalain nga mga pulong like gitawag og Hades, Yes. no, Sheol, Tartaros, no, o katong ang gihina. Yes. Kung sa daang tugon pod mga kapaglaom kaning dapit sa hinom
usa kini ka dapit gawa sa Jerusalem nga sa diin dito kaniadto kung mabasa ta diha sa libro sa Daang Tugon nga dito kaniadto gipatagamtam sa Ginoo ang mga paghukom tungod sa ilahang pagsimba sa mga Dios-Dios, pag-alagad sa Dios-Dios. Yes, yes. O kini nahitabo nga mga hukmanan gawas sa siyudad sa Jerusalem, Yeah. no? Apan kini nagkalalain nga mga pulong nga dunay kalugan nga impierno, dili pod pasabot nga literal ug unsa ni kaniadto mausab gyud ni mao usab kini ang gipasabot Yes. sa maong pulong kung magisgot kita og impierno. So ang ang Siol nagpasabot usab nga lubnganan sige kasugyot na ni Pastor Buhos ang Hades nagpasabot usab og lubnganan sab sa gihapon nga gigamit gani usab kini nga mga pulong diha sa libro sa Pinadayag, no? O nga sa ato usab nga natuki nga ang impierno nagpasabot sa usab kini og kangitngit nga nagkagikan sa pulo nga Tartaros nga kung imo silang sumadahon mga igsoon naghulagway gyud kini og unsa di ay ang dapit sa impierno gyud nga mo ang dayon nga lungmanan nga ngit-ngit gini dito puhon, no? Nga dito gyud ang awaaw nga dapit og dito sa lubong dito katapusan ang dangatan sa mga daotan. Gani kung magisgot ka og walog sa hinom gawa sa Jerusalem, kung balikan nato ang Pinadayag 20, doon na siya gitawag og mura og parallel mga igsuon kaysa Pinadayag 20 atong naisgutan sa mga ginatong pagtuon. Ang mga daotan pagkasunugon man gawa sa bag-ong syudad. Yes. Na sadyang ipakanaog sa Dios ang Dinhi sa yuta. Yes. Yes. Nga ipaulan sa Dios ang kalayo, ang mga daotan dito pagsunugon gawa sa Jerusalem. Dili diha mismo sa Jerusalem. Dinhi niining kalibutan. So makita nato ang mga pagtandi-tandi mga kapaglaom nga kung sa panahon ang hinom sa Biblia ang hinom dapit sa gawa sa Jerusalem nga dito ang daubanan nga samtang aduna pa isugba dito kay sunuganan maging dapita dito sa una. Kung samtang doon na pa igasugba, magsige gini siya padayon og kalayo. Mo ni dito ang background kaniadto. Og mausab dai may tabo sa katapusan nga ang mga daotan paghukman gawas sa siyudad nga balaan Jerusalem dinhi sa kalibutan. So mo kini salamat pastor ni anang mga pipila day ka mga pulong sa Biblia nga nagisgot ni ining pulong nga impierno. Now, unsa man di ay buot pasabot ni ining pulong nga dili pagkamatay. Gani, kung ato ang tagdon, Pastor, diha sa Marcos Kapitulo 9, makapaglaom 43, adunay suhito diri nga nagisgot nga mura og mo pasugyot nga dili gid ay mamatay ang kalag. Kay doon na may dili mamatay nga bahin gilitok dinhi. No? Makita nato na diha sa Pinadayag una ta dra Pastor sa 43. No? Ato kining palihog basahon. Pinadayag Marcos 9 versikulo 43 ngadto 48. Okay. Ang Marcos kapitulo 9 mga bersikulo 44. Okay. Sige. Yes. Nag-ingon dinhi diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. Tinuod gyud nga naagyoday kanang teksto sa Biblia nga nagkanayon nga nagisgot nga adunay dili pagkamatay ni atong ulod nga magaut-ot sa mga sa daotan og ang kalayo nga dili mapalong. Apan unsa man gyud ay bot pasabot niini pastor suma diha sa ato ang pagtuon. Unsa gyud ay gipasabot niini nga kahulugan niining pag-ingon ni Ginisus nga ang mga ulod dili mamatay ug ang kalayo dili mapalong. Yes. Usa kini ka termino Pastor Kem nga dili kini nagpasabot nga ingon nga sa hangtod-hangtod na nga dili siya mamatay kay sumala diha sa Jeremias 7:31 at 32 ngadto sa 33 nga ang wala masunog sa kalayo gikaon sa ulod. Okay? Ug unya ingon dinhi ang ulod wala magpasabot sa kalag. So atong ibaluan nga kining ulod wala nagpasabot nga kalag. Okay. Ingon dinhi ang kining ulod nagkahulugan sa mga tawag langaw
Okay? Or langaw tungod kay ang kalayo wala mapalong. Nagpasabot nga kini dili mapalong kay sige nagsigi man kini og siga o gisigihan man kini sugnod ang gibutang sa kada adlaw. Apan walay kalayo nga nagdilaab karon. Atong baluan magpasok kay nga Wala na dito karon makiti. oo, wala man nga hangtod karon naa pud ang kalayo. Pero sa gigamit dinhi nga terminalyo hangtod sa hangtod unya adunay ulod nga dili mamatay. Kaya atong tan-awon mga kaigsunan bisan pagani dinhi sa atong kalibutan wala man puy ulod nga magpabili ng gyud siya nga ulod hantod matiguang hantod nga di gid mamatay. Kay kung imong tan-awon mga igsoon, mahimo man na siyang kung katabitang mahimo man ang langaw or alibangbang. Kaya gigamit diri kapag Yes, pastor sa pulong nga ulod kaning pulong sa Griego kaning sculex. Yes, Sabot pasabot ka ng ulod ba sa dili pa sa mahimong langaw. Yes. So, Yeah. sakto na pastor nga dili ri hantod-hantod nga mag-ulod lang siya kay mahimo sa langaw. Mahimo siyang langaw or alibangbang. So mauna siya nga mo ni ang atong bantayanan pasukem sa Biblia kay ang Biblia manggod puno siya og mga talinghaga ba. Symbols, dunay mga parabulo, dunay mga propesiya. Sumuna nga kung ang dili ka dili ka magsusi, mailad gid ka pasukem. So, Mailad gyud ka. ang Biblia raman sa muhatag og tubag sa mga butangas. Binibasa sa Biblia kung ato magong tagaan dayon og konklusyon ang usa ka teksto sa Biblia. Yes, oo. Makaingon din ka nga mao na gina siya. Yeah. No? Pero ang Biblia mo man napagtandi ngadto sa usa ka mga teksto gikan sa Bag-o ngadto sa daang tugon. Yes. So karon salamat kayo niini pastor makapaglaom nga nasabtan nato nga kining gisgutan diri nga ulod nga dili mamatay o kalayo nga dili mamatay kay gigamit ti sa pod sa daang tugon sa panahon ni Jeremias. O nga karon wala naman dito yung nagalungtad hangtod karon nga mao nagadilaab nga kalayo o wala na po ning mga ulura. Nga gikan tong panahon og napa ba ng klaseng ulura wa naman po na dito wa naman kay nagikasugyot gikasgutan sa geography o diin datapita kung maanto kag Israel nga mahimuon niya nang kanang usa sa tourist spot. O dahil mga ulod nga dugay na ni diri ulod gyapon. Wa gyud magsiga pero di man gyud makaplagan bisan pas mga turista nga maadto dito nga gi-promote pa na dito nga way katapusan. So sa ato pa nagsiga lang gyud siya hangtod nga doon na pa'y gisugba, giitsa, gisugnod dito sa mga napita. Og ang mga ulo doon ay kanonon. Samtang doon na pa'y mga bahin na ito, mga patay dito nga wala maugdaw sa kalayo, nga kanon pagyapon. Og sa paniana, wala ulod nga hangtod karon ng ulod pagyapon siya. Gikan na itong maong napita. So, kini nagulagway lamang magkapaglaom nga ang maong walay katapusan ang dili mamatay, magahisgot, nagapasayod na to nga kanang samtang naapay kanonon, naapay sunugonon, magalungtad. Apan ngadto sa panahon nga wala na, dili na po siya magalungtad nga maong kalayo nga nagaotbo. Okay. So, unsa man day kadugay kining walay katapusan. No? Kay nagisgot magwalay katapusan. So kung naghulagway kining giingon dira sa Jeremias nga dili nagpasabot og eternidad nga pag-ulbo sa kalayo, unsa man po di ay sab kadugayon. Mao kini karon ang tagaan nato og pagtagan. Adunay pipila ka mga teksto sa Biblia nga pastor nga nagisgot diha og nagamit sa pulo nga walay katapusan. No, usa niini sa Bag-ong Tugon si Pilemon, no, pastor no? Nga ang background niini usa kini ka sulugon si Onesimus nga gipabili ni Pablo gipangibilin dito kang Pilemon. Og niingon siya nga mahimo siya nga imuha nga ulipon hadto sa hangtod. No, apan dili man siya mahimong pabilin nga ulipon og patay na siya. No? So wala na siya. So unsa pa gayto diha pastor ang usa ka sanglitana diha nga nagamit gyapon og pulo nga hangtod o walay katapusan. Ang Pilemon kapitulo, Pilemon usa man ni siya ka chapter 15. Chapter 1 verse 15. Ingon dinhi mao kini ang hinungdan ngano nga siya gipabulag una kanimo sa makadiyot aron nga sa dayon mahiuli siya kanimo. So ang pulong gigamit diha sa dayon, no? Sa walay katapusan o nga hangtod sa hangtod. Apan wa kini nagpasabot nga hangtod karon ang maong ulipon nga si Onesimus nagpabiling ulipon kay patay naman siya o patay na sab silang duha. So mo ni usa sa prueba nga dili gid ta mohatag og konklusyon
sa usa lamang kapulong nga gigamit sa teksto diya sa Biblia kay dako kay ang posibilidad nga wala na magpasabot nga maora gyud sa nay usa laras nga kahulugan sa pulong nga ginaingon nga dayon walay walay katapusan. katapusan. Ang dugang pagani diha pastor no, diha sa daang tugon sa Deuteronomy 15:17. Dunay mga dunay mga tugon ang Dios may tungod sa pagtamod sa sulugoon alang sa pagdawat og usa ka ulipon. No gani ang Biblia diha sa Deuteronomy 15:17 naghisgot magnindot na og imuhang pagkasulti imuhang version diha pastor kung ato nang basahon da sa Deuteronomy 15:17. Yes. Kinisab nagpasabot og kahulugan sa paggamit sa pulong dayon ulay katapusan. Ato ning sabton. Yes, atong basahon Pastor Ken. Unya ikaw magakuha og usa ka hilihod og ihilihod mo kini sa iyang dalunggan ngadto sa pultahan ug siya maulipon nimo sa walay katapusan. Mausab kini ang pagabuhaton nimo sa imong binatunan nga babay. So nagisgot kini usaon pag maraog mga gisgotan og mga seremonya may tungod sa pagdawat og ulipon o na sila mga pamaagi. Yes. Civil law nga gatag sa Ginoo ngadto sa mga Israel. Yes, yes. Og magpabilin sa ang iyang pagkaulipon ngadto sa walay Katapusan. Nagamit gyapon sa pulong nga walay katapusan. Pero hantod karon nahimo ba sa gyapong ulipon sa diha sa katawan sa panimalay sa maong Israel hanon? Oh yes, wala may tawo nga mulungtad hangtod sa So katapusan. natapos buot pasabot pastor bisan gigamit na ang pulong Yes. nga hangtod sa hangtod buot pasabot nga nagpabili lang siya samtang doon na pa'y kinabuhi pa. Oo, meaning mintras buhi pa siya, hantod sa katapusan sa iyang kinabuhi, siya mo serbisyo, mahimo siyang sulugoon. Sulugoon. Oo, pero inikamatay na niya, then wala na. Mahunong na din ha. So dili mo pasabot Pastor Kem nga mabuhi siya or mahimo siyang ulipon hangtod sa kulay katapusan. Wala, dili na. Mao ang buot pasabot diya sa Biblia. Yes, Pastor Kem. Salamat kaniya na pastor. Gani sa usa ka kaning familiar kayo nga sugilon kaning si Jonas. Si Jonas asayod kita mga kapaglaom pastor no nga Yes, yes. siya na dito sa tiyan sa dako nga isda. O gani gigamit sa libro sa Jonas kining pulong nga hangtod sa hangtod. Yes. No, Sa pagani si Haring David sa iyang pagkahari nga mahimo siyang hari hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Pero 40 ka tuig imong makita naaman siya yung mga katuigan lang nga naghari. Yes, Pastor Kem. So mao kani nga kung gamiton nato kung basahon nato basahon nako diri sa libro sa Jonas sa mga kapaglaom gigamit dira sa libro sa Jonas ang pulong ngadto sa hangtod akong basahon alang agi og pagpamatuod mga igsoon aron nga maklaro gyud nato mao nga ubanig gyud mininyo sa pagbasa sa inyong mga Biblia diha sa inyong mga cellphone kay basin og sayop dito ang among gilitok ini o aron kamo diha makasusi og unsa gayud. So giyon diha sa Jonas kapitulo 2 bersikulo 6 ilalom sa kabukiran na naog ako pulong ni Jonas diha nga gikatambok na sa gikas baruto ngadto sa dagat. Ang yuta uban sa iyahang mga trangka nagtak-op kanako sa walay katapusan. Apan ikaw nagbangon sa akong kinabuhi gikan sa gahong. O Jehova nga akong Dios. Muraba og gigaray ni Jonas ang sitwasyon sa iyang kaugalingon samtang ni palayo siya sa Dios nga dito siya gihulog gikan sa bangka unya ni pailawom siya dito sa dagat unya gilamoy siya sa isda gigamit niya diri gitrangka og natak-op kanako sa walay katapusan. Pero kung moadto ta didto sa bagong tugon kining walay katapusan masabtan nato nga wala di siya nagpasabot nga si Jonas dito sa ilawom sa tiyan sa isda hangtod sa hangtod. Yes. Kay gani kung atong basahon gyud ang maong sigilanon wala raman pod nag-abot hangtod sa hangtod gyud. Pero si Kristo nagpasabot kung hangtod sa hangtod ba kini gayud. Makita nato kini sa Mateo
12:39 ngadto sa 40. Nato ngayon si Pastor Boss diha sa kapitulo 12 sa Mateo, versikulo 39 o 40. Gigamit kini nga sanglitanan ni Jesus ang sitwasyon ni Jonas dito sa tiyan sa isda ngadto sa pagpasabot unsay may tabo siyang kaugalingon. Unsay Yes, giingon diha, apan Pastor? kanila mitubag siya nga nagingon basta kaliwatan nga daotan og mananapaw mangita gayud og inahan apan walay laing inahan nga gihatag ngadto niini gawas sa ilhanan nga mao si Jonas nga propeta. 40 kay maingon nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Maingon man usab ang anak sa tawo adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Salamat kay niya nga pagbasa pasabot pastor agi sa pagpasabot ni ini nga wala gid ay magpasabot ang kiingon nga walay katapusan dito sa Jonas 2:6 Yes. antos hangtod kay karon giklaro man ni Jesus nga mao man usab nga iyang gihimos ang litanan ang kasinatian ni Jonas nga tulo ra sa dito ka adlaw tulo ka Yes. gabi. That's it. So but pasabot nga ang Biblia nagamit sa pulo nga walay katapusan pero wala magpasabot nga sa niini nga pulo nga nagisgot ra og usara ka kahulugan Yeah. nga ngadto sa hangtod sa hangtod. So karon nasabtan nato mga igsoon nga wala di ay maghisgot ang Biblia sa walay katapusan nga silot pasabot nga wa magpasabot ang Biblia nga adunay kalag nga dili mamatay. Yes. Dunay gyoy kamatayon. Yes. Dunay gyoy katapusan. Yes, or impierno nga walay katapusan. Naagid siya, meaning kini siya mintras naapay sunugonon magpabilin pa siya nga kalayo. Kalayo. Magsiga pa siya. Pero sa panahon nga maugdaw na tanan, then mahunong usab siya diya. Mo ni ang ipasabot din ni Pastor Kem nga walay katapusan. Kana bitaw ang mga sunog bitaw mga karon dahil bedaro no nabisa na ta diri syudad halos kada taon-taon magngaw-ngaw gyud na Yes, yes. kanang bombero. Mga bombero. Ang kalayo magsige maginag dilaab samtang di pa maabo. No? Pero maabo na gani wa na Mahunong na. wa na masay kaunon. Yes, yes. Wa na may kanang lamyon ang kalayo. Kay Yes. usan ini nga elemento sa pagsunog, pagpadayog dilaab is mo ng mga combustible materials kanang bot pasabot nga kanang masunugon ba? Yes, yes. Pero puro na lang gali simento, di naman po na musiga. O abo na, di na po na musiga. Dili na musiga. So, insakto giningingon sa Biblia nga magapadayon kini nga to sa hangtod, pasabot nga Hangtod nga may sunugunon hangtod pa. nga may sunugunon og Yes. ang kahimtangan sa mga hukman sa silot, mga igsoon, ngadto sa dayon gayod. Nga Yes. dili na siya mo lungtad Mubalik. pa, dili na mubalik pa. Yes, Amo yes. kini kanindot ang pagtuon sa pulong sa kinabuhi mga igsoon sa Biblia. Kaya tagaan ta og insaktong pagpanabot sa mga butang, may kalabtanan sa mga butang iya sa Dios nga iya nga gibuot ipadangat ka nato. Pastor. Yes. Muna siya Pastor Kem ang kalainan sa kining gitawag nga walay katapusan nga pagsakit sa mga dautan, pinaagi sa impierno, walay katapusan nga impierno, kaysa term nga gigamit sa Ginoo nga everlasting life sa mga katawhan nga iyahang giluwas. Tinuod, no? Dako kay kalainan. Kung imong tanawon mga ang kining kinabuhi nga walay katapusan nga gisaad sa Ginoo, literal gyud ni nga kinabuhi nga wala gyud katapusan nga magpuyo ta dito sa Ginoo sa langit sa kitawag ceaseless ages or kanang tawag eternity. Eternity. Yes. Unya nagay din ang tanan Pastor Ken, unsa kadugay ang kining gitawag eternidad. Unya nay nagsulti nga kanang mosugog kag ihap sa mga bituon. Ini ka man imong ihap, mo ihap na pug kag kining sa imong buhok ba to? Unya mo man imong ihap sinugdanan. Balas. Sa balas pa. Sinugdanan pala nas eternidad. So, mo na ang nakanindot Pastor Ken kay ang saad sa Ginoo nato basta magmatinumano lang ta Pastor Ken, kinabuhi gyud nga walay katapusan. Dili tong kalag nga walay katapusan kay kang kalag mamatay man ta. Kanang life everlasting, kanang corona, kinabuhi nga walay katapusan Pastor Ken. Yes, Pastor Ken. Karon ato ang natunan mga kapaglaom kining mga ang hukom ala sa taong daotan. Yes. Apan ang gamot sa tanang pagkadautan mo ang yawa at unutunan sa nangagi, no? Nga ang sa Malakias kapitulo 4 nga ang gamot sa tanang pagkadautan
pagsunugon ug wa na gyud magpabilin pa niini. Ug ang sangan ini mao ang nagsunod ngadto sa pagkadautan mo Yes. ang tao. So ang gamot sa pagkadautan nga mao ang yawa, magkinabuhi pa pud siya sa dayon, walay katapusan. No? Kung dili manggaling unsa man ang katapusan sa yawa Yes. mismo. Ato akin tagapagtagad diha kauban na partner. Yes, Pastor sa Boss. Mateo Kapitulo 25, versikulo 41. Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. May pagkakuyaw day mga Yes. ikson kapag laom, Pastor, no? Nga, dili gyud ay tagana, gyud ay sa Ginoo unta gyud ang yawa, ang kalayo, impierno para sa tao. Yes. Para gyud ni unta sa yawa lang sa iyang kaugalingon gyud og sa ubang mga manulunda. Pero klaro kayo nga ang yawa dili siya magkinabuhi ngadto sa hangtod sumala Yes. sa pangutana. Yes. Tungod kay di man sila pareho sa tao og labaw man sila og kalidad sa pagkabinuhat, ingon nga binuhat sa Dios kay itandi sa tao. Pero mga kapaglaom, ang pangutana, ang yawa magkinabuhi ba nga to sa hangtod? Gistubag sa Biblia sa Mateo 25 nga ang yawa padulong siya ngadto sa paghukom sa impierno nga Yes. kalayo. Muna man ning kamot gyud sa mga igsoon nga paglaom, Pastor, nga ikaw ug ako iyatang maangin ngadto sa iyang siguro gayud nga padulungan. Higala igsoon do na pay paglaom alang nimo ug nako. No? Og gipakamatyan kita sa Ginoo pero sa yawa wala na paglaom mga higala Yes. igsoon. Yes. Mo kana pilion gyud nato ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. So, mao kana nga ang yawa dili siya magalungtad bagag kinabuhi hangtod sa hangtod. Gani Yes. ang Biblia nagahisgot sa kahimtangan ni Satanas. Gihulagway gani kini sa libro sa usab sa Ezekiel, ang gipaanggiran sa kinabuhi ni Satanas o ni Lucifer, unsa siya kay niadto og unsa sab ang mahimo niyang dangatan sa palaabuton, no? Gipaanggid siya sa hari sa tiro. Apan mapalong ba ang kalayo sa impierno? Mao kini mao kini kabahin sab sa ato ang hisgutan. Pan ato kini nga gitagapasiuna nga pagsabot, apan paagi gayud og pagpatin-aw, no? Kay ang usas paagi sa pagpasabot mamugusan ang pagbalik-balik aron masabtan gisab nato. Yes. Dili ra usasab ka tikso, apan Yes. dunay mga pipila gayud ka mga suhito sa Biblia nga nagpamatuod sa pagpasabot sa tinuod nga kahulugan. Mapalong ba ang kalayo sa impierno? Adi, Pastor. Yes, ang Isayas Kapitulo 47, versikulo 14. Nagingon, aniya karon sila mahisama sa mga tuod sa balili, nga ang kalayo magasunog kanila. Sila dili makaluwas sa ilang kaugalingon, gikan sa gahom sa siga. Kini dili man mausa kabaga nga arang dangkalan, ni kalayo aron alirungan. Buot pasabot ni Pastor, alang sa ato ang mga tigpamina o tigpamati ni ato ang pagtuon. Yes, sa panahon sa paghukom na sa Ginoo mga kaigsuunan, mga kapaglaom, after 1,000 years, dinhi man gyud sunugon ang yawa nining atong kalibutan. Okay, so nining panahon na dili sila makaluwas silang kaugalingon, bisan pagani nga si Satanas na asya'y gahom, pan he could not save himself, bisan pagani sa iyang mga angheles o sa iyang mga katawhan. Og sila gayod, dili lang ko sa kabaga, amo sunog kanila, kundi sama sa hudno, mga igsoon. Kanang gitawag ba nga, kung naabalik sa atong panahon karon na amo na gitawag pasukin kanabitang mga Hudnuhan. hudnuhan o kanang kanabitang may sakit ang tao katong COVID o katong kanang crematorium. crematorium nga grabe man kainit kuno pasukin. Oo. Oo nga pila lang ka minuto ba na o oras nga mahimo yung abo ang tao. So ingon ana ang impierno o labaw pa ni ana ang impierno kay kapilo ang kainit sa kalayo nga ato karon nga ang gigamit karon sa atong pagluto. Maingon man usab ni ana ang impierno pasukin nga dinhi pagasunugon ang yawa apan dili ka na gipasabot nga walay katapusan. Sa ato nang gisulti, ang term dinhi nga gigamit may igsoon naa siya'y kanang kinutuban nga as long as naa pa sila'y lawas nga sunugonon, then
magapadayon pala siya. Apan kung mahuman na, then maundang pud siya. Lahi ni adtong gitagana sa Ginoo nga sa iyang mga katawhan nga kinabuhi nga walay katapusan, Pastor Ken. Daghang salamat kayo Yes. na Pastor. Gani gihulagway sa Biblia. Unsa ang kahimtangan sa pag-antos sa mga daotan ni anang panahona sa pag hukom pinagi sa impierno nga kalayo. Atong gibasa og natun-an nga ang gisgutan nga pag-ulbos sa impierno nga kalayo aduna gayoy pagtapos. Yes. Tungod kay hinluan man sa Ginoo ang Yes. kalibutan. Wala man nagpasabot, wa man ingon dira nga hangtod sa hangtod ang paghinlo sa Ginoo sa kalibutan. Yes. Hinluan kay andamon man sa Ginoo ang kaning kalibutan alang sa bag-o. So but pasabot nga ni anang bahina ang kalayo nga magalungtad nga impierno motapos gayod. Kay ipahaluna man sa Ginoo kining kalibutan nga bag-o ug ang bag-ong Jerusalem. Gani ang Yes. pinadayag 14:11 nag-ingon sa dinhi ang paghulagway sa mahitabo sa daotan niya ng adlaw sa paghukom pinaging impierno nga kalayo ug ang aso sa ilahang pag-antos magautbo ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Og sila walay kapahulayan sa adlaw og sa gabi. Sila nga nagasimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan. Yes. Og bisan kinsa nga modawat sa timaan sa iyahang ngalan. Yeah. Mo kini nga wa gi pahuway dito, no, hangtod nga mapudpod ngadto sa pagkaabo Yes. dito sa impierno. Ang lahi po nga term, Pastor Kim, kining gitawag nga silot nga dayon. Matay mo ganyan giingon nga human nga mahimong abo, Pastor Kim. Human nga mapapas gyud ang sala. Kay mo man tumong ito sa Ginoo nga papason ganyan ang sala. Wala na gyud pagbalik. Munang gitawag siya nga hukom sa walay katapusan. Kay wala na pagbalik, Pastor Ken. Muna sa gisulti da, Pastor Ken, sa Mateo, katong doon pangutana nga dunabay kastigo nga walay katapusan. Sumala diya sa Mateo kapitulo 25 versikulo 46 nagingon, og sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon. Oo. Apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhi nga dayon. Kaya tatanawon, Pastor Ken, pareho siya pulong. Dayon. Ang mga daotan sa silot nga dayon, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon. So, murag pareho siya, Pastor Ken, pero dunay terminolohiyo kining sa daotan. Kay wala na sila pagbalik pa. Apan sa mga matarong, God willing, gisun ato ginang iampo sa Ginoo, Pastor Ken, pinagay sa iyang grasya, na dinhita ni ining kinabuhing dayon. Kay tinud-anay gini, literal gini nga kinabuhi nga wala na gyud pagkapatay, walay kamatayon, kay mao mo nay plano gyud sa Ginoo sa paglalang niya kang Adan ug kang iba, Pastor Ken. Mao kana nga Yes. ang silot sa impierno sa daotan, ngadto sa mga daotan, gitawag usab kini og kamatayon. Kamatayon, Yes, ang bayad yes. sa sala kamatayon Oo, magayod. yes. Tungod kay naghulagway ka na nga doon pagtapos. Yes. Kamatayon pagtapos, no, nga ngadto sa dili na tumaw Pagtumaw, pa yes, sa oo. kadaotan sa yawa mismo siyang kaugalingon o sa unsa pang matang usahi sa pagkadinaotan human nga kahukman na sa Dios ang kalibutan pinagig impierno nga kalayo. Gitawag yes. siya og silot nga dayon. Dayon. Ngadto sa wala na Wala na pagbalik. pagbalik Yes. pa sa Kaya na mangoy, hitabo sa Pastor Ken, nga pagkadaotan. nagsulti na ba? Hidon ako nakadungog man ang mga kapaglaom, mga kaisulan nga. Inig adto ko na to sa langit, bagong langit o bagong yuta, Pastor Ken, mo man sa Ginoo da sa pinadayag. May posibilidad ba nga makasala na pud ang kita? Kay mao man ni ang ilang mga kuan ba nga kay si Adan og si Iba, gihimo Makasala man man sila hingpit. nga hingpit, pero nganong nakasala pa man? Muna nga wala na gyud, Pastor Ken. Kaya naman mismo ang yawa dili naman siya, wala naman siya, papaso naman gyud siya. Mingon ta nga, Pastor, di ba, si Lucifer, wala pa po siya sala, di ba, dito sa langit. sa Pero migawas man ang iyang katugtog mystery of sin. Oo. So may posibilidad ba kay ang napuli kasi ni Lucifer si Michael man, di ba? O si Gabriel. Gabriel. O si Gabriel, Michael is Jesus Christ. Apan nagsulti ang Biblia and even the spirit of prophecy nga wala na gyud. Wala na gyud kay nga naman totally close na ang kasaysayan sa kalibutan, Pastor Ken. No, Yes, wala na pagbalik pa. Tinuod ka na sa sala. mga kapaglaom. Apa na ang ato gayod nga
ang pagbaton kita og pagtuo sa pulong sa Dios. Yes. Dili kita dito mononot hinuon atong mga Katong hunahuna ras tao Yeah. nga basin og mahitabo na sab kay nahitabo man sab sa langit dito Yes. hingpit nga dapit. Yes. Apan nigala igsoon ang siguro ra gyud nato nga mosalig ta sa pulong sa Dios ug unsay gisulti dinhi kay kasaligan ang pulong sa Dios. Amen. Dili kini That's really kadodoan. Dili ta natong wala dili yes pulong sa Ginoo nga diha dandon ta magpalibog og maayo nga basin naa pa gyud ang yawa. katong imong giingon Pastor Kem sa atong labay na to nga mga episode nga unang lingla sa yawa nga ang kalag di mamatay. Diha man na nga may hugot gud sila ba. Oh. Pero karon gi ato yung natun-an mga kapaglaom nga naagyoy kanang kinutuban ang kaaway. Naanay nagtagana ang Ginoo nagtagana na niya og hukom ang impyerno para sa iyahana mga kaigsunan. Apan sa mga katawhan sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan kung dunay gitawag soon kondisyon kung kita magmatinumanon if we remain faithful to Jesus Christ. Yes, Pastor. Daghang salamat niya na Pastor. Mga kapaglaom, ano aduna man gyud kalayo. Ato na natun-an sa ngagi nga dili na pinagi og tubig nga sa diin ang kalibutan pagahukman sa Dios. Napan pinagi na og kalayo kay posible kong tubig ang tao kabalo naman sa mo palutaw siyang kaugalingon. Ano? Apan diya sa kalayo walay usa ka butang nga magalungtad siyang kaugalingon tungod sa kagahom nini sa pagtunaw sa tanan. Adunay kalayo mga igsoon kapag laom. Yes. Kay ang kalayo pagagamiton sa Dios sa paghinlo sa hingpit niining kalibutan ang tanang mga butang nini lakip ang sala ug ang pagpakasala ang makasasala ug ang tinugdan sa sala gamot sa sala nga mao ang yawa sa iyang kaugalingon. Mao ang Dios magagamit niini kay mao kini paagi sa Dios nga mao kini elemento nga gamiton sa Dios sa paghinlo. Ngayon ning kalibutan na ipahimutang niya sa balik ngadto sa hingpit niyang kahimtangan ug ngadto na sa wala nay katapusan nga pagkinabuhi Dios pagmaya sa pagalipay uban sa presensya sa Dios. Amen. Natapos ang napupos mga kapaglaom mga ato ang panahon diri sa pagtuon sa pulong sa Dios sa pulong sa kinabuhi. Daghang salamat ninyo mga kapaglaom Pastor. Praise the Lord, Salamat Pastor usab sa Ken. kaalam nga imong gipakigbahin Dalaygod ang kauban Ginoo. sa itong mga kapaglaom ug mga kaigsuonan apan sa dili pa ta mo tapos aduna ba kay panapos nga mga pulong mga pulong Pastor alang sa itong mga kapaglaom karon? Yes, pagkatahom gyud sa saad sa Ginoo Pastor Kem sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya iyang gihatag iyang bugtong anak aron nga bisan kinsa nga mosalig kaniya kag Ginoong Hesus makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat Pastor. Dili kita malisa ang mga kapaglaom nining palabuton nga paghukom sa pagtunaw sa tanang butang ning kalibutan pinagi kalayo kay gitanyag usab sa Dios ang lutsanan niini mao diha sa pagpasakop sa imong kinabuhi kang Ginoong Hesus. Kay diha kang Ginoong Hesus adunay kinabuhi nga dayon. Amen. Apan karon mga kapaglaom natapos naman ang ato ang pagtuon atong higayon sa pagkigtuon ato nga kini nga pagapasalamatan diha sa Dios nga iyang gipadangat kini nga mga kaalam diri sa balaang kasulatan nga mo kini ang pulong sa kinabuhi. No, daghang salamat kaninyo sa inyong pakig-uban alang sa atong pagtapos ato nga daygon ang Dios sa iyang mga saad o sa paglaom o sa iyang giya sa atong kinabuhi nga aron kita makalingkawas ni ng adlaw sa paghukom. Magaampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa napupos nga panahon sa among pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Yes, Father. Sa kadakong paglaom nga among batnan gayod, pagsiguro nga among kinabuhi nagabaton sa pagtuon ni Ginoong og nagadawat kami kang Ginoong Amen. Matuod gayod kining kalibutan na puno sa mga kagul-anan, kasubo o kadautan Ginoo o kagubot apan salamat nga imo dining hinluan Yes, aron nga imo ming ipahalon na o pagpuyo sa usa ka bag-ong langit ubang yuta o sa bag-ong Jerusalem nga mao lamang syudad dining kalibutan na unya mahuman ang usa ka libo ka tuig matuman Ginoo ang imong saad ug handom alang kanamo. Yes, Ginoo, Father. lig-una kami sa pagsalig sa imong mga pulong nga walay mga una-una sa tao nga makapahilayo kanamo gikan sa pagkabaton niini nga kadaogan sa unya sa adlaw ikaw mo padayon na. Amen. Kining tanan among giampog salamatan sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pud kamal ni lampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pud nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na pud ta sa sunod episode
matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang replays niini matag Miyerkules sa mao sa gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.